Labing kusog nga bagyo sa tuig, misulod na sa Philippine Area of Responsibility. Pag-asa may pahimangno sa kusog nga hangin ug baluron nga kadagatan, bisan ug dili mo landfall ang bagyo sa nasod. Department of Health may pahimangno sa pagsaka sa gidaganon sa gipang dengue. Outbreak na hitabo sa Sagbayan, Bohol. Demolition sa mga panimalay, isugat og protesta sa mga lumulupyo. Ubang mga sakop sa Salisi Gang ug Laglag Barya Gang, ipangita sa kapulisan, human madakpi ang ilang siyam ka mga kauban. Pulis mipahimangno, upat ka lugar sa dakbayan sa Sugbo, adunay labing daghang nahitabo nga krimen. May ngapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Miyerkules, petsa 5 sa buwan sa Agosto, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Nasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang labing kusog nga bagyo karong tuiga. Gibanabana kini nga nagpaingon sa Taiwan ug habagatang mga isla sa Japan ug dili mo landfall sa nasod. Sugin ni Andrea Patenya. Alas 7 kaganihang buntag misud na gyud sa Philippine Area of Responsibility ang weather system nga dunay international name nga Super Typhoon Sodelor ug gipanganlan na kini nga Typhoon Hana ang ikawalo nga bagyo nga misud sa PAR karong tuiga. Sa Severe Weather Bulletin No. 1 nga gi-issue sa pag-asa kaganihang alas 11 sa buntag, mihinay ang hangin gikusgo niini ngadto sa 195 km per hour duol sa sentro, gikan sa 210 km per hour. Duna kini pag-unos nga 230 km per hour. Naglihok gyapon kini west-northwest sa gipaspason nga 20 km per hour paingon sa Taiwan ug Southern Islands sa Japan. Alas 10 kaganihang buntag nasigpatan kini 1,380 km east sa Kalayan, Cagayan. Duna na gale warning nga gi-issue ang pag-asa sa eastern seaboard sa Visayas ug Mindanao. Gani, gipahibaw sa Coast Guard nga gikanselar na ang biyahe sa duha ka motorbangkas gikan sa Pilar Camotes padung sa Ormoc, Leyte kaganihang buntag. Matod sa pag-asa, posibleng mo issue na sila og gale warning sa Central Visayas karong gabi o ugma sa buntag nga maoy basihan sa Coast Guard sa pagkanselar sa mga biyahe. Expected na to will be moderate to rough. Expected na to mga between 2 to 3 meters. Unya, that is sa open sea, mataas pa na siya. Something about mga 3 plus or 4 meters, no? About mga 10 to 12 feet ato sa open sea. Unya, plus the high tide, so mulagko yung bawal na to. Bisan og di mo landfall sa Pilipinas si Hana, matod sa pag-asa, di angay mo kumpiyansa kay kusog ang bawd tungod sa paghigop sa bagyo sa hangin nga habagat. Delikado ang kahimtang sa mga namuyo sa coastal area sama sa taga-Dakbayan sa Talisay, inig taob sa dagat ugmang adlawa at 2:48 AM, inig Biyernes at 3:31 AM ug inig Sabado at 4:22 AM. Atong pahangyo atong maigsunan from this coastal area, Cebu City, down to atos Naga, San Fernando, inguman sa southern part of Cebu nga magbantay-bantay labam na sa panahon sa kadlawon kay dagko taas ang atong taob anang mga panahon na. Ang Office of the Civil Defense on heightened alert na tungod sa bagyo ug padayon ilang information dissemination sa update sa pag-asa ug paghatag og training sa mga local government units kabahin sa disaster response. Panawagan nila sa publiko nga mag-monitor sa mga balita ug di magmagahi kung pabakwiton. Kanunay maminaw ta sa radyo, mag-monitor ta sa TV, mag-coordinate ta sa ato ang barangay kapitan o di ba ni mayor para kung moingon na si kapitan or si mayor nga mo-evacuate na ta, hinaot unta nga dili ta magmagahi tungod kay ang ilahang gisulti kanato para ra po na sa ato ang kaayuhan. Karong Sabado gipanglantawan nga mogawas sa PAR si Typhoon Hana ug masinati na dayon ang maayo nga panahon karong adlawng Domingo. Gikan dinhi sa buhatan sa pag-asa, Andrea Patenya, News 5. Nahinayon na ang demolisyon sa mga nahabiling panimay sa may Capitol site. Kinihuman malangan ni adtong miaging semana. Duna gyapoy nagbagahi sa pagpahawa bisan og dugay ng gimanduan sa korte nga mobiya na sa ilang gipuyan. Jinky Rosit, Sugin Limi.
Sayong miabot dinhi sa eskina Don Hill Garcia Street ug M. Vela Street ang mga sakop sa SWAT gikan sa Cebu City Police Office aron paghatag og seguridad sa himuon nga demolition sa dapit. Nakita sa sheriff nga daghan sa mga residente sa maong lugar ang supak sa himuon nga pagguba sa ilang mga panimay nga giingong usa ka public domain. Hulyo 30 paunta gitakda ang demolition na panwa kini mahinayon diyang mibunok ang uwan. Sa mga tao, ang ownership or award sa public domain, wala na samok. Mamalhin man ni mga tao, dili ni ilang yuta para sa pikas ni yuta ilang i-demolish. Ang mga tao, ni voluntarily demolish sila dito. Anong dakuot naman ni kaaway, ang among ipangita ni Judge Navarro, katora mga ownership o award. Kasagaran sa mga apektado, wa mabalaka nga pasakaan og contempt sa korte. Dunay mga voluntaryo miguba silang panimay, apan dunasay mibabag. O ipa-contempt niya masugot mi. Pero i-demolish sa mong balay, dili mi masugot. Kasi sa ato man matutiho niya, kung i-contempt mi, ma-discuss maginig ito, kinsa gid tinuod og madagya sa balay. Andami magapriso. Giklaro sa sheriff nga wa magkuwang ang korte pagpada og notice of demolition ngadto kanila. Ang latest order na to sa judge nga ipagupa jud ni siya. Kay ni-claim man sila nga some of the defendants are not occupying sa lot in question, pero namay utay order gikan sa court nga gidinay man. Nasuta nga di mo menos napo na lang ka mga balay ang gikatak ng gubon karong adlaw. Jinky Rosit, News 5. Dakong faktor ang pag-usab-usab sa panahon karon mao nga posibleng mas mutaas pa ang kaso sa dengue. Dinhi sa tunga-tungang Kabisayan sugod Enyero hangtod Agosto ning tuiga miabot na sa dulan 3,000 ang kaso samtang 16 na ang namatay tungod sa dengue. Andrea Patenya, Suginlimi. Cebu City always magudang number 1. Nabalaka ang Department of Health Region 7 sa nagkasaka na sab nga kaso sa dengue sa Central Visayas. Gani niadtong Lunes, gideklarar na nga ubos sa dengue outbreak ang barangay poblasyon sa lungsod sa Sagbayan, Bohol. Human miabot og 45 ang mga kaso sa dengue sa buwan lang sa Hunyo ug Hulyo. Niadto na ang mga opisyales sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kun RESU 7 aron manghatag og pesticides ug pagbutang og kemikal sa mga kurtina ug bed nets. Sa talaan sa RESU 7, misaka nga to sa 2,834 cases and 16 deaths ang natala gikan January 1 to August 1, 2015. 2.4% ang increase ni ini, itandi sa 2,777 dengue cases and 11 deaths sa samang period ni atong miaging tuig. Naguna sa mga lugar sa Central Visayas nga dunay labing daghang kaso sa dengue, ang Cebu City nga dunay 526 cases and 3 deaths. Misunod ang Lapu-Lapu City nga dunay 121 cases, Toledo City nga dunay 98 cases and 2 deaths, Dumaguete City nga dunay 99 cases ug lungsod sa Liloan nga dunay 80 ka kaso. 1 month old ang labing bata samtang 91 years old ang labing tiguwa nga pasyente. Kasagaran sa age group nga naapektuhan mao ang mga 21 anyos pataas. Matud ni RESU 7 Head Renan Simafranca, normal lang nga musaka ang kaso sa dengue ni ining mga buwana tungod sa pagsugod sa ting-uwan. Ang gikabalakan nga mas paspas ang pagpanaghan sa mga lamok karon tungod sa nag-ilis-ilis nga kahimtang sa panahon, diin nagpuli-puli ang uwan ug init. Mao ni siya ang pinaka-ideal niya, ulan init. Nga night time nga medyo init para nga siya favorable nga temperature nga mo develop siya. Kaya the usual life cycle niya from egg to adult mosquito nga ma-hatch siya. Dara sa mga 10 to 12 days. Kung sobra kabog na, mataas ang iyahang process. Padayong ni pahinumdum ang RESU kabahin sa kaimportante sa paglimpyo sa palibot aron way kapuy-an ang mga lamok nga maoy nagdaas sa sakit nga dengue. Una importante gyud kayo nga sa surroundings nga wala gyud mga stagnant waters nga magpundo dapat mag-clean up gyud, dili lang ingon nga manilhig, manglimpyo, magdaob kay dili man na siya mo solusyon. Importante nga walay container nga magpundo sa tubig. Andrea Patenya, News 5. Miabot na og kapin sa 2 milyon ang nagparehistrong butante sa tibok lalawigan sa Subo. Matud pa sa COMELEC. Niadtong Hulyo 20 nga ERB hearing, nasuta nga sa 2,588,029 ka mga registered voters. 120,000 na lang ang wa pa maka-biometrics.
Ang maong ihap mas gamay kung itandi sa miaging buwan. Malaumon hinuon ang COMELEC nga sud sa nabiling 3 ka buwan sa di pa ang deadline, mas daghan na ang mutuman sa biometric system. Nasayran nga hangtod sa buwan sa Setyembre na lang ang off-site registration sa malls, apan paningwaon nila nga ma-extend pa kini aron paghatag og kahigayunan sa tanang botante. Ang pagpa-biometrics is primarily a voter's responsibility. COMELEC can only do as much. We can only provide for the venue, make it more accessible, education campaign. But bottom line is responsibilities of voter, whether or not he likes to be validated. Kapakya sa mga opisyal sa CPDRC sa ilang gilauman nga mubalik sa bilangguan ang binilanggo nga nipuga niadtong miaging semana. Gitugyan ngadto sa kapulisan ang pagpangita sa mipuga nga tagalungsod sa Balamban. Jinky Rosit, Suginlimi. Human sa upat kadlo nga pagpangita sa pugante sa CPDRC nga si Michael De La Rosa, nakadesisyon na ang Kapitolyo nga itugyan na lang ang pagpangita sa inmate ngadto sa mga sakop sa Cebu Police Provincial Office. Napakya sa mga opisyal sa CPDRC sa pagpangita sa pugante sa iyang lugar didto sa lungsod sa Balamban. Gihatagan og ultimatum ang piniriso nga mo surrender hangtod alas 12 kaganihang udto apan wa kini mahitabo. I hope mo surrender na siya kay tagaan siya di siya hilabtan rin nag-abot rin sa jail niya karon og malapas na ng 12 o'clock so kami di namin magapil-apil kay namay instruction ang higher ups na mo diri nga lain na mangita niya. Giklaro nitural nga di na manginlabot ang CPDRC sa posibleng mahitabo ni De La Rosa na hinabi nilang asawa o pamilya sa piniriso apan wa sila'y nakuha nga impormasyon. Sa higayong makadesisyon kini sa pag-surrender, posibleng tabangan sa Kapitolyo ang iyang asawa nga makasud og trabaho. Mayroon to trabaho ang iyang asawa nga tabagan nga makatrabaho as janitor or utility worker pero in the condition nga mo surrender siya. Aron malikayan ang laing pagpuga, giusab na sab sa CPDRC management ang ilang sistema diin sa matag ihap sa piniriso pakanaugo na kini sa quadrangle sa maong edipisyo. Jinky Rosit, News 5. Nagpadayon gyapon sa ilang investigasyon ang kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo sa mga tawo nga miambush kang PO3 Ramon Bolongaita niadtong Domingo. Hinuon matod ni CCPO OIC Marciano Batiancela nga duna na sila hulagway sa mga sospek apan di pa kini nila pwedeng ipakita samtang padayon pa nila kining gipangita. Di pasad natumbok kung nganong gipusil ang pulis nga gi-assign sa Regional Police Holding and Accounting Unit sa wa pa may tabo ang krimen. Lakip sa mga gidudang hinungdan sa maong krimen mao ang personal grudge, negosyo ug kalambigitan sa illegal nga kalihukan sama sa drogas. Ang kani adin sa mga nga to dig deeper unsa ginay unsa goy motibo ni ana. Kanhi pintor nga tagalungsod sa Sugod gisikop pinaagi sa buy-bust operation nga gihimo sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group 7. Ryan Sorote, Suginlimi. Dugay na nga pintor si Roderick Ruiz nga taga-barangay Kalumbuyan sa lungsod sa Sugod apan tungod sa nagkanap niyang pananaw tungod sa iyang sakit. Nahunong kini o naging taglaing pagitan ug ang pagpamaligya og shabu mo iyang gidangpan. Apan napusasan si Roderick sa buy-bust operation nga gihimo sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operation Task Group sud mismo sa iyang balay. 2 ka semana siyang gipanid-an o naghihimo ang operasyon base sa gihatag nga taho sa usa ka informant. So after that, receiving that information, we conducted a surveillance. So we were able to conclude that the suspect is engaged in illegal drugs. 56 ka mga gagmay, usa ka medium pack sa shabu, ug usa ka 3/8 revolver ug mga halin ang nakuha sa subject. Giulagway nga usa ka level 2 drug pusher si Roderick kay makahurot kinig di mo minus 200 gramos nga shabu matag semana nga ihatod ra sa ilang balay sa iyang supplier. Upran na ako di na perminti kuan ra po na ako sir tungod sa kalisod pud ba ako'y trabaho kay gumikas humma talaga di kay klaro.
Nadiskubrihan sab sa kapulisan nga dunay mga kubul-kubul sa gawas sa balay sa dinakpan nga maoy hititanan sa iyang mga suki nga sagad iyarang mga silingan nga mga sugarol. Gisusi pa sa kapulisan kung si kinsa ug asa gikan ang supply sa shabu ni Roderick. Ryan Sorote, News 5. Hugot nga bantayan sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ang upat ka lugar sa syudad nga giulagway nga hotspots sa mga kaso sa pagpangawat. Kung unsa ning mga lugara, sugin nimi King Perez. Matag semana na nga bisitahon ni Deputy Regional Director for Operations Head Valfrey Tabian ang Cebu City Police Office aron mahibawan ang status sa krimen ingon man ang mga panginahanglan sa operasyon sa kapulisan. Ilabi na sa maabot nga Apex Summit, diniiyang ipangayo ang actual strength sa kapulisan sa matag estasyon aron mahatagan og dugang pulis kung kuwangan. Gibutyag niini sa mga tigbalita nga miubos ang crime incidents og 20% sa mga buwan sa June ug July karong tuiga. Lakip sa mga migamay nga krimen mao ang mga mall crimes nga ni menos ngadto sa dulan 50%. Usa sa mga gitan-aw nga rason mao nga sud sa maong buwan nasugdan na ang pagpatuman sa pagpatrolya sa mga pulis. Kini subay sa mando ni bagong PNP Chief Ricardo Marquez may patuman ang police visibility din kinahanglang magpatrolya inay magpabilin sa mga buhatan. Nakita ko rin yung nasunod din yung guidance ng ating Regional Director, General Tombanyas, na gamitin pati yung mga office personnel na tumulong sa beat patrol. Bisan pa sa mong kalambuan, gimando ni Tabian ngadto sa mga katagkuan sa CCPO nga mas daghang pulis nga i-deploy sa mga crime-prone areas. Gi-identify ni CCPO OIC Marciano Batiancela ang downtown Cebu City, Mango Avenue, SM ug Tejero areas nga hotspot sa mga krimen, kundi labing common nga krimen ang theft. Kaya gusto niya tan-awon gyud ang crime trend kung padayon ba nga magpaubos ang kuan sa mga crime incidents labi na tong mga crime prone areas. King Perez, News 5. Human masikop ang siyam ka sospek sa Laglag Barya Gang kagahapon. Gipangita sa kapulisan ang uban nilang mga kauban. King Perez, sugin limi. Sa Facebook post ni Grace Emilia nga nagtrending, iyang gipahibaw nga malampuson siyang nakalikay sa modus sa Laglag Barya Gang sa mga nagpark nga sakyanan. Tungod sa pag-updated niya sa mga balita bahin sa mong modus, wa siya mo kanaog sa iyang sakyanan nga gipark sa may Metro Bank Lahog niadtong Lunes. Diin kaduha siyang gisuwayan sa pagpakanaog sa duha ka mga lalaki. Mipabulhot siya sa iyang sakyanan ug dihang nabot sa safe nga lugar, iyang nakit-an kining 21 ka buok nga piso nga maayong pagkabutang sa luyo sa iyang sakyanan. Dilat na igo sa lahog sa may Metro Bank. Para ko ma-confirm kung nakapablatter ba to. So same modus gyapon, so naapagilahing grupong nag-operate. Bisan pa nga nasikop kagahapon ng siyam ka mga suspect sa Laglag Barya Gang sa Mandawi City Police, mupadayon gyapon ng Cebu City Police Theft and Robbery Section sa pag-ila sa ubang personalidad. Kini human nga pakyas ang ubang biktima sa pag-ila sa mga suspect. Dihang gitanaw nila ang mga dinakpan nga grupo ni Edna Garcia. Doon na katong kaso sa same modus sa AS Fortuna, i-compare na mo sa arrested. Diferensya gid ang mga picture mga batan noon. So expectedly naagila ang grupo nga nag-operate. Ganiyang buntag gipasakaan og kasong theft ang siyam ka mga suspect sa Mandawi City Police. Karong hapon ang Cebu City TRS may mopasaka sa samang reklamo. Lakip ang asawa sa kanhi Konsehal Joey Daluz nga mo'y katapusang biktima sa grupo. King Perez, News 5. Ang mirepresentar sa lalawigan sa Misamis Oriental mao'y nakalangkat sa labing taas nga pwesto sa Queen Philippines Pageant for Alternatives. Mas gipadako ang kanhi Queen of Cebu Pageant aron matagan og kagayunan nga makapil ang tanang transgender women sa Pilipinas. Sugin limi JP Laucat Sera. And Queen Universe is Queen Universe Miss Misamis Oriental! Nalang
Giangkat ni Carla Marie Madrigal kinsa nagrepresentar sa lalawigan sa Misamis Oriental ang Queen Philippines Universe Crown ni adtong Sabado sa gabi. Ang Queen Philippines mao'y hulip sa Queen of Cebu aron di lang mga Cebuano transgenders ang mahatagan og kahigayunan nga makaapil niini. Mula Batanes hanggang Hulo, 1,000, 1,200, Bulacan! I am proud to represent the land of promise kung saan uso ang padalangari to, prenda nga to, walang kuskus balungos, Sabog dito, sabog doon. Sabog kayo, mas sabog ako. This is your most natural candidate, Miss Sorsuko! Buenos dias, Cameron Diaz, Paquito Diaz, Gloria Diaz, Choco Diaz, yo, un verdadera sangre de Latina, maskin ko sa gera, hindi tan atras, tumba y levanta. 25 ka mga kandidata nga nagrepresentar sa mga probinsya sa nasod ang nagpigi. Gisugdan ang kalihukan sa ilang pagrampa, sulob ang mga festival costumes, dayon little black dress. Sama sa ubang beauty pageant, dunasay swimwear competition. Gikan sa 25, gikuhaan ang mga kandidata atol sa evening gown. Ang top 15 gipaubos sa casual question and answer portion ug dinhi gipili ang top 7 nga gipangsukod ang kaalam ug panglantaw sa mga nagunang isyu sa katilingban. Gawas kang Carla Marie na ang konsab ni Jenny Ann Chua ang Queen Philippines Tourism, Queen Philippines Earth si Steffi Cabahog, Queen Philippines International si Maria Paula Vega o Queen Philippines World si Erica Diaz. Well, I really didn't expect it because 25 ladies, all from all throughout Philippines, they're all equally beautiful, talented, and intellectually capacitated. But what I think is my edge is I think I have the X factor and the self-confidence, and I really want this so much. Thank you. Very thankful. It is because for this pageant, we are able to express and we are able to showcase who we really are in front of everyone, not only in Cebu but the entire Philippines. Star-studded sab ang pageant kaya ang mga hurado mao silang Doktora Vicky Bello, Melanie Marquez, Ben Chan ug Kenneth Cobonpoe. Nahugyaw sab ang tanan sa live performance ni Asia Songbird Regine Velasquez Alcacid ug syempre gipangandaman sab kini sa mga supporters sa mga contestants. This is Erica Badu inspired. Erica Badu. And then, actually this is the 4th time I've been here. This experience, Queen of Cebu. Before this is Queen of Cebu, but now this is Queen Philippines 2015. So, thankful ko kay Okwari sa mga amiga nga ni-appeal o mga idol nga ni-appeal. So, happy ko nga ni-ari para ma-support nila. Ma'am, who made your gown? By Kinit Harion. My makeup is King Amante and Marion Peñalosa. Dako siya na success karong gabi una. Ano sa mo i-expect next year sponsor sa Queen Philippines? We're going to have meeting pa if we're going to make it next year or every other 2 years. JP Lauquat Sara, News 5. Usa ka driver sa jeep na kanahuna sa pagwagtang sa kalaay sa iyang mga pasahero. Mapahimuslan kini, hilabi na kun ang biyahe barado sa trapiko. Andrea Patenya, Suginlimi. Daghan na ang nagsigig reklamo tungod sa nagkagrabing traffic dinhi sa Sugbo, mao nga usa ka solusyon ang gibuhat ni ining jeepney driver nga si Alexis aron di ma-bad trip ang iyang mga pasahero sa biyahe. Iyang gi-level up kining iyang ordinaryong multicab nga dunay rota nga 10H o biyaheng Bulacau SM aron mahimong usa ka unique jeepioke o jeep with karaoke. Sa kantidad nga 10,000 pesos, nipalit siya og TV, karaoke player, microphone ug speakers alang sa iyang PUJ. Siya mismo ang nakahuna-huna ning maong konsepto ug gitugutan ra siya sa iyang amo nga i-make over iyang rent-to-own unit na makakarga og 19 ka pasahero. Gawa sa karaoke songs, duna sa music video collection ang iyang unit. Matod ni Alexis, karaan na kaayo ang pamahayag nga basta driver, sweet lover, kaya ang uso na karon, basta driver, singer.
Kaya para malahi ko sa uban, nga mga kalingawan akong pasahero ba. O kuan, katakanta ka ng traffic, kuan biya, boring biya kayo ng traffic biya. Mao nga di gyud mahutdan og pasahero si Alexis tungod sa iyang gitanyag nga one-of-a-kind jeepney experience. Kining si Kevin, first time nakasakay sa GPO kay ni Alexis ug tungod kay hilig ni ini ang pagkanta, daling nag-concert sa tibuok biyahe. Malingaw ka ba? Kay ini ka dagan sa jeep ba? Usay maboring mga dagad. Wala tay mabuhat ba? So nindot ning natay kanta-kanta kay murag makalingaw siya ba? Samot ang traffic no? Oh, samot ang traffic. Bisan ang mga kaubang drivers ni Alexis, mukanta sab sud sa iyang unit samtang maghuwat og mga pasahero. Mayo nindot sa kanan ba makawas laay. Yeah, kung magpaabot mo. Way dili kayo di tama irita nga paabot kayo malingaw mi dig kanta. Siyempre, wasab nagpauwahi inyong alagad sa pagbirit. Noon man, grabe yun ang creativity sa mga Pinoy kay kanunay kining sa pamamaagi alang mahimong malipayon ang bisan mo. News 5. Mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!